Mayong gabi sa tanan nato nga mga kahigalaan dinhi sa social media no diri sa Facebook o lakip na pud sa ato ang mga subscriber sa ato ang YouTube channel no. Nining kagabion mga higala atong pipila ka mga bahin atong i-share pero sa dili pa una dayto o dili nato kalimtan di nako kalimtan pag pangayo og katahuran no ngadto sa amo ang mga higala diri sa Facebook no sa ako ang mga kaila nako sa akong mga friends nako sa Facebook no saan pa nila ni Ma'am Angel no Montante og nga ani ha ni Ma'am Angel Lozano di ay no og usab si Ma'am Just no kauban na mo diri sa church og sa uban pa nato nga mga kahigalaan no nga karong gabi naka-online o posible nga makasaksi sa ato ang live sa ato ang mga kahigalaan gyud bisan pa sa mga nagkalain-lain nga dapit o maayong gabi po diha sa among mga kaigsunan nga naa diha sa Horizon silang Brother John ug sa uban pa nato nga mga kauban simbahan nato ni matagsa-tagsag hingalan ug ingon pod sa atong mga kauban pod sa buhat mga pastor no sa nagkalain-lain nga dapit no nga makab-ot nato karon pinaagi mga higala sa gahom sa internet no mayong gabi kanatong tanan nini nga kagabion mga higala di ta maglangan atong i-share karon ang pulong sa Ginoo. Ganina mga higalang sugod nung tata pero medyo hinay magyud ang signal sa amo ang internet no mo na nga nanaog ko karon diri para nga makapadayon ko sa ako ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Atong topic karong hisgutan mga higala ang mga kinaiyahan sa mga taong nakadawat sa kaluwasan. Mo ni aton paghisgutan karon kay daghan mang mga tawo gud mga higala nga maingon sila nga luwas daw sila o bisan pa ganing uban nagasangyaw sa maing balita pod nagawali sa Biblia pero naay mga butang diri mga igsoon nga gisulti si Ginoong Hesukristo nga dili nila kayang buhaton mo na nga dunay daghang mga tawo nga moangkon sila nga sila kuno luwas pero ang mga kinaiyahan sa mga taong luwas mga higala mo ay lisod nilang buhaton na unsa may gitudlo ni Ginoong Hesukristo diri nganha sa mga tao nga nagatuog Dios o gusto nga mahimong anak sa Dios o mga batasan maguni nga para lang gid mga anak sa Dios. At tutong basahon mga higala Mateo kapitulo 5 diri na lang ta mga higala mo diretso lang ta diri sa magsugod lang ta bersikulo 1 padulong ta sa bersikulo 12 mo ni atong bahin sa kasulatang basahon karong gabi sa ato ang pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Matod pa diri og sa pagkakita sa mga panon siya mitungas ngadto sa usa ka bukid og sa diha nga siya nahiluna na ang iyang mga tinun-an miduol ngadto kaniya og siya miabli sa iyang baba og nagatudlo kanila nga nagaingon bulahan ang mga kabos sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit bulahan sila nga nagasubo kay sila pagalipayon bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta bulahan sila nga gigutom o giuhaw sa pagsunod sa pagamatarong kay sila pagabusgon bulahan ang mga maluluyon kay sila makaangkon sa kaluoy bulahan ang mga maputli sa kasing-kasing kay sila makakita sa Dios bulahan ang mga magbubuhat sa kalinaw kay sila pagatawgon nga mga anak sa Dios bulahan sila nga ginalutos tungod ug alang sa pagkamatarong kay ila ang gingharian sa langit bulahan kamo sa diha nga ang mga tawo magapanamas-tamas kaninyo ug magalutos kaninyo ug magaingon sa tanang matang sa kadautan bato kaninyo sa pagbutang-butang tungod ug alang kanako pagkalipay o pagmaya sa hilabihan kay dako ang inyong ganti sa langit kay sa ingon gilutos nila ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mao ni mga higala ang atong nakita nga mga kinaiyahan sa mga tao nga tinuod nga
angkon og relasyon ngadto sa Dios. Now, unsay gitudlo ni Ginoong Hesukristo ngadto sa mga taong moadto ay langit? Dirita mga higala magsugod sa bersikulo 2. Matud pa ni Ginoong Hesukristo. Matud pa diri. Bersikulo 3 ta magsugod. Matud pa ni Ginoong Hesukristo, iyang gisulti diri ang kinaiya sa mga tawo nga tinuod nga dunay relasyon ngadto sa Dios. Tinuod nga mga anak sa Dios. Matud pa niya, bulahan ang mga kabus sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. Now, unsa may buti pasabot ana pagkasultiha? Dunay uban mangiyon sila nga kung dunay mga tawo maigsoon nga moingon sila nga dili ko magtuon sa Bible, dili ko musimba, dili ko magpaminaw sa pulong sa Ginoo kay naay gisulti sa Dios nga bulahan ang kabus sa espiritu kay ilang gingharian sa langit. Kaning pagkasultiha mga higala wa na nagpasabot nga wala kay alamag o wala kay kasayuran. Wala na nagpasabot nga ang kabus sa espiritu katong mga walay nahibaw-an. Dili na maoy bot ipasabot ana. Nga katong mga tawo nga walay nahibaw-an, walay nasayran mahitungod sa espirituhanong butang, mao to ang isipon nga makapuyo sa langit aw dili na mao. Dunay may mga pagsabot ngayon ana kay nag-ingon bulahan ang kabus sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. So ang pagsabot nila ana dili maayo nga magbasag Bible, mo nang uban nagsimba mag-igsoon dili magdalag Bible kay matud pa nila ayaw mo basag Bible kay kanang dili magbasag Bible kanang walay kahibalo sa gisulti sa Bible mao na ang makaadtog langit. So mo na interpretasyon usahay sa ubang mga tao. Pero ang gipasabot ini mga igsoon nga pagkasulti kun imo nang sabton mao na ang kinaiyahan ang gipasabot. Unsa may kinaiya sa kabus? Ang kinaiya sa kabus mga higala maning kamot. Kay ang ilang istorya diya mga higala gyud kung ikaw kabus, kung di ka maning kamot, di man jud ka kakaon. So ang gipasabot diri mga higala nga kabus sa espiritu kadtong mga taong naningkamot sa pagkabot sa kahibalo mahitungod sa espirituhanong mga butang. Kadtong mga tawo mga higala nga naningkamot nga masayod, naningkamot nga mahibalo, mao na nga naningkamot sa pagbasa sa Bible, naningkamot sa pagsimba ug naningkamot sa pagpahimuot sa Dios. Sila ang gisaaran sa Ginoo nga mga lumulupyo sa langit. Usay man guning gisulti sa Bible mga higala saypon sa pagsabot sa uban. Pag ingon gani mga igsuon og bulahan ang mga kabus sa espiritu, meaning mga higala kung kabus gani unsa may buhaton sa kabus mo kugi gina. No, maningkamot gina. So ang gisulti sa Dios mga igsuon nga tinuod nga mga luwas, pagkadawat nimo sa kaluwasan nga way labot binuhatan, ang sunod mahitabo diha, maningkamot gyud ka pagpakisayod, pagpakisusi mahitungod sa mga ibutang nga espirituhanon sa langit. Mo na ingon sa Ginoo, bulahan ang kabus sa espiritu kay ilang gingharian sa langit. Mo na nga ang tawo maigsuon nga nakabaton og relasyon sa Ginoo maningkamot kay kanang pulong paningkamot mao nay kinaiya, mao nay karakteristik manghigala sa kabus. So kitang tanan maigsuon mga kabus ta sa espiritu. Kung gusto ka manghigala nga magakaton sa kahibalo sa Ginoo, mo nang maningkamot ka. Mo nang gisulti sa bersikulo 5, bulahan ang mga kabus sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. Wa na nagpasabot nga walay kasayuran. Ang buot ipasabot ang mga higala mao ang karakteristik sa usa ka kabus nga maningkamot. Mo na nga ang mga tawo nga moadto ay langit mga higala maningkamot na sila sa pagpahimuot sa Dios, maningkamot sa pagbuhat sa mga espirituhanong butang kay mao ni katungdanan sa mga tawo nakabaton og relasyon o kaluwasan diha kang Kristo. Bersikulo 4 unsay gingon? Bulahan sila nga nagasubo kay sila pagalipayon. Now, unsa na po'y karakteristik mga higala? Una, atong nakita diri bulahan ang kabus buti pasabot naningkamot. Ikaduha, bulahan sila nga nagsubo. Kanang pulong mga higala diri nga nagsubo, matud pa di kay sila pagalipayon. Ang buti pasabot ani mga higala kung duna kay kasubo, maglantaw sa kinabuhi sa mga taong mapatuyangon ang imong buhaton, magsangyaw gikas may balita sa kaluwasan. So mo ni buti pasabot anang bulahan sila nga nasubo. Kay kung ikaw dunay kasubo sa kalag sa mga tawo nga moadtog impierno, ang imong buhaton maningkamot ka nga imo silang mapasabot sa kaluwasan aron di sila maimpierno. Ug sa gisulti sa Bible mga higala, sila pagalipayon. Ngano man kaysa diha mga higala nga dunay mga tawo nga makabaton mga isong kaluwasan, makabaton mga igsoon og kausaban, makabaton mga higala og pagtuos Ginoo, iluhuna nga imong produkto sa imong pagkugi diha sa Ginoo, abi ni malipay kay ka.
Moingon man ang tao, sus salamat gid kini mo brother kay dili pa ka. Sus ug namatay dai ko tung una impierno gyud ko. Brad, salamat kay brad. Mo na yun siya bulahan sila nga nagsubo. Pangutan ay mong kaugalingon higala, do na ba kay kasubo nga naglantaw ka sa imong mga isig katawo sa imong palibot nga diin nagpatuya ngadtos pagbuhat sa mga daotan nga dili maka palipay sa pananaw sa Dios. Na ba kay kasubo ni ana? Usay mayon ka nga bahala mo mga impierno. Ako gani mga higala usay mo ana biya ko kay dunay mga tao pud bitaw nga imusulti sa pulong sa Ginoo. Insultuhon pa noon ka. Mo ni mga higala bulahan sila nga nagsubo kay sa tinuod mga higala kung magsangyaw ka sa pulong sa Ginoo inon ka hilom diha. Lamlam man lang ka. Nya mingon ingnon pagyud ka sa imong mga sangyawan nga paghilo mo diha kana ba yang Biblia makabuang ba na. Abi nimo migso masakitan di gana kay tiaw ba nimo maglakaw ka nya kung nagsapatos ka maluthan imong tiil og linakaw karon moadto ka sa mga balay nila unya ingnon pagyud ka kanang sangyaw-sangyaw pulong sa Ginoo panapi man na. Sakit gyud na una-unaon nga pasanginlan hinuon ka nga kuan ka kanang mangingilan. Pero mga igsoon importante sa ingon ang pulong sa Dios, bulahan sila nga nagasubo kay sila pagalipayon. Abi nimo mga higala sa diha nga makasangyaw ta sa pulong sa Ginoo, sa diha nga maka-share ta sa pulong sa Ginoo niya, dunay tawo nga mubalik sa Ginoo. Bisag usa lang mga igsoon kakalag nga maghinulsol sa ilang mga sa perti na ginang lipayan nimo kay ingon ang Ginoo adunay kalipay ang Dios, adunay usa ka dako nga paghugyaw sa langit sa diha nga adunay usa ka kalag nga maghinulsol. So mo na mga higalambot ipasabot anang bersikulo 4, Mateo kapitulo 5 bersikulo 24 nga kita mga igsuon ingon siya bulahan sila nga nagasubo kay sila pagalipayon. Lipayon yung kas Ginoo. Ikatulo mga igsuon sa bersikulo 5 ingon siya bulahan ang mga maluluyon kay sila makapanunod sa yuta. Abi ninyo mga higala, kining pagkamaluluyon, abi nimo, usa kini ka kinaiya nga naani lang na makit-an nimo sa mga tawo nga nakaangkong kaluwasan. Unsay gigarantiya sa Ginoo ngadto sa mga tawo kunong maluluyon? Matud pa, bulahan ang mga bersikulo 5, di ay ingon siya, bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta. Kanang pulong maaghop mga higala, mao na batasan usa na sa mga kanang kaluoy ug kaaghop mga igsoon, may kapulo parehas siya, no? Dunay uban mga igsoon kay ni pulong kaaghop kanang sulbaron na sila sa pulong gitawag og kanang naay kaluoy ba. Pero dunay lahi mga higala gyud nga personalidad kining taong maaghop. Kay kining pulong maaghop mga igsuon, mo na mga tao mga igsuon nga murag kuan lang ba? Imo makita mga igsuon nga relax lang, dili masuko. Kana bang sa lain pagkasulti karon sa bag-ong termino, dili astig. Dili bitaw mga igsuon. Kanang gitawag og malumo kanang maaghop. Mo na siya mga igsuon ang gipasabot diya nga kanang tao di mga igsuon nga dili hambugiro, dili garbusog, barog. Matod pa sa gisulti sa pulong sa Dios, bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta. Kay sa tinuod lang maigsoon kung maaghop ka mga pagkatao, walay mudunar imo kinabuhi dis kalibutan pero kung paastig-astig ka ug matod pa nila kining tawo kunong isog dali gyung mahalin. Mo bitaw na mga igsoon nga dunay bitaw mga pastor mga igsoon no, dunay mga magwali mga igsoon labi na makawali bitaw diya sa radyo, mga astig kayo. Isog ka istanan ba? Kining pagpangalagad sa Ginoo di man di pa isugay mga igsoon. Mo na nga ipag-ingon diri mga igsoon sa bersikulo 5, bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta. Abi nimo mga igsoon kung ikaw relax lang ka. Ikaw ang imong kinaiya kung ikaw nakaangkog kaluwasan, dili ka astig, dili ka pa isog-isog. Mudunar man kas kalibutan mo una nga ingon ang kasulatan, makapanunod sa yuta. Buti pasabot mga higala panalanginan ka sa Dios dinhi sa yuta nganuman lumo ka, aghop ka. Kinsa may ganahang tao mo ihaw nimo? No? Kinsa may tao mo isuong masuko nimo kung lumo ka nga klases pagkatao, kung dili ka kani magumpulong maison nga maaghop mga tao na bitaw nga dili bitaw mahilig nga ubikil. Kana bang dili palaaway ba? Buti pasabot anang maaghop, bulahan ang mga dili palaaway. Mga tao mag-isuno sa kalibutan, bisan ganig magwali sa pulong sa Ginoo mahilig mga away.
Kalipay nila ng pagsigi o pagpangaway. Pero ingon na pulong sa Dios, bulahan ang mga maaghop. Kining maaghop mga igsoon, di man na palaaway, di man na mangaway. Oh. So, kung ikaw mga igsoon, aghop ka nga pagkatao, maabot yung kas pagkatigulang, pero asti gani ka, di yung ka. O nila pa doon istorya bito sa mga hinabako. Kana ko nung tabako mga igsoon, kay ako mama mga igsoon, hinabako mga ito sa una, mupalit na silang tabako ni ilan ng tustuson, ilan ng likiton, ilan tabakoon. Ang ingon pa nila kanang tabako gani nga dili kuno isog, di gid na mahalin. Pero kana ganing isog gyud nga tabako, dali ra gyud kinang mahalin. Sa lain pagkasulti nahimo nahimo na mga igsuon nga panag-ing sa mga tawo, mga igsuon ning kalibutan nga magpaisog-isog, no? Gusto bitaw maghari-hari. Oh, ug nila pagkaron sa mga bag-ong kapanahonan sa itong mga bag-ong tubo, grabe kaastig. Nabitaw mga igsuon uban nga mga motor, mga motor ba mga igsuon? Disenyo gina sa motor nga ang iyang kinibitang tambutso naa ginay silencer para nga inigdagan dili banha. Pero iban mga igsuon karon nga magbaton og sakyanan, magbaton og motor, kuha ag silencer. Kayang istorya na maison ka ng dagko kay lagapak nga magdagan dito sa karsada, matud pa sa uban na niduta motoro astig kayo. No, kanang mga dagkog tingog astig kuno. Mo nang uban maison na hagong-hagong pakusog yun. Pero maison sa ilang paghuna-huna nga sikat kay sila kay astig. Pag abot sa unahan maison bangga o bisog nakaligis ang iro, balintong, no? Ang uban pagani maison dili manggihilmet. So mo na mga igsoon ang uban puntag sementeryo unsa mahinungdang tungod mga igsoon sa garbo. Kaning garbo mga igsoon nga kuan mo na kanang mga tawo bitaw mga igsoon nga mga astig. Garbo may nagsapnay ana. No? Iyon na bala ang kasulatan mga igsoon bulahan ang mga maaghop kay sila magkapanunod sa yuta. So importante gid mga igsoon dili gid ita mag-inisog, dili ita magpa astig-astig kay aron mudunan ta dinis kalibutan. So ang mga tawo mga igsoon nga nahimong anak sa Dios dili mag-isuon magpaisog-isog diri sa ibabos kalibutan, dili maghari-hari, no? Nganuman ang kinaiya unsa kuno mag-isuon bisan sa iyang personal appearance niya, lumo, aghop siya. Mo na yung Ginoo nga bulahan ang mga maaghop. Oh, bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta. Mao ni kinaiya sa mga tawo nakaangkong kaluwasan. Makakita gani mo mag-isuon og mga tawo nga nagwalis pulong sa Dios unya mga astig kayo, mga isog kayo, magwali mag-isuon grabe gyud ka isog. Posible gina mag-isuon nga basin og kanang ambot og tinuod baka nang luwas, no? Kay sa ato nang nakita na may mga gitawag og magpaluwas-luwas, no? Okay. Ikaupat nga mga kinaiya mag-isuon sa tawo nakaangkon sa kaluwasan naas bersikulo 6. Bulahan sila nga gigutom o giuhaw sa giuhaw sa pagsunod sa pagkamatarong kay sila pagabusgon. Unsay kinaiya mga isuon sa taong nakaangkong kaluwasan? Sa bersikulo 6 mga isuon, giingnan sila bulahan ang gigutom o giuhaw sa pagsunod sa pagkamatarong. Buti pa sa tarong gid ay mga isuon magkinabuhi giding tarong ang taong nakaangkong kaluwasan. Magtinarong kay nganuman kay sila pagabusgon ang gipasabot ana mga igsoon nganong nabulahan ang magkinabuhi og giuhaw og gigutom sa pagkamatarong o naningkamot sa pagkinabuhing matarong kay matud pa diri kay sila pagabusgon. Usa may buti pasabot ang kay sila pagabusgon? Sultihan ti kahigala, dili ka makadawat sa abundang panalangin, dili ka makadawat sa gitinguha sa imong kasing-kasing, dili ka mapuno sa panalangin kung wala kay tinguha sa pagkinabuhing tarong. Mo na bitaw ban mga igsoon dunay gusto, dunay mga tawo nga nga kana si kuan mo ni nagan perti kay mga igsoon nga kana bang magdiscriminate kanang mo underestimate sa iyang isig katawo kay siya ra gid tarong. Oh, kanang mga tawo mga igsoon nga kusog kaayo nga magpakaron ingnon nga sakto siya unya iyang i-underestimate ang uban, no? Kana mga igsoon tanawang kinabuhi ang iyang personal nga kinabuhi mo'y mosaksi mga higalagin sa siya kay dunay mga tawo magigsoon nga pumusulti panalangin, musulti og blessing, musulti magigsoon og
pagkamatarong, pero makita nimo maigsoon ang resulta sa pagkamatarong, ang resulta sa gitawag og blessing, di gyud makita sa iyang kinabuhi. Makita nimo makaluluoy kay gitsura. No? Kay mao na gina mga igsoon, kung ikaw di ay kuno naglakaw kas pagkamatarong, ingon ang pulong sa Dios, ikaw iyang pagabusgon. Pagabusgon ka buti pasabutan ng mga igsoon. Busgon ka sa mga panalangin sa Ginoo. Muna nga kung ikaw nalagad ka Ginoo ni hangtod karon wa gyapon ka dili matawag nato nga nakay assurance sa imong pagkinabuhi. Oh, sa imong pamilya walay assurance sa imong pamilya, walay assurance sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Oh, buti pasabot mga igsoon wala kay panalangin. Doon ay mga tao mga igsoon nga labong kay manulti. Pero ang ebidensya sa ilaha mga igsoon nga sa ilang gipanulti dili makita sa ilang kinabuhi. Na mo na mga igsoon atong susihon diri. Kung kita mga igsoon naglakaw, nangalagad ta sa Ginoo ug nalakaw kuno tas pagkamatarong saad gina sa Dios mga igsoon nga iyang ikambusgon sa panalangin. Pero naay mga pastor mga igsoon grabe kusuga lagi manaway perfect gid sa kanunay permi ba. Kay tiaw gyud nimo nga ipanghambog pagani nga graduating sa seminaryo. Pero mga igsoon, maayo kay tanan mga igsoon mangita og pamaagi nga makapanghilabot ug makapanaot sa uban. Kana bitaw mga tawo mga igsoon. Abi ninyo kaning pastor bitaw mga igsoon nga chismusa. O mga Kristohanon bitaw mga igsoon nga chismuso o chismusa, may tungod sa negatibong butang sa kinabuhi sa uban. Mao ni mga tawo mga igsoon nga murag di gina tinuod nga luwas. Ngano man? Dili nimo business ang pagpanghilabot sa kinabuhi sa ubang tao. Muna nga, ang importante, bantayan nimo imong kaugalingon, kay ingon ang kasulatan mga higala nga, unsa may kapuslanan nga mayon ka nga mukuha kuno kas puling sa imong isikataw pero ni dako ka intrusong nagbabag sa imong mata. No? Muna mga higala, ingon na bala ang kasulatan gyud sa bersikulo 6. Mateo kapitulo 5 bersikulo 6. Mao ni kinaiya sa mga tawo maigsoon nga tinuod nga moadto ig langit. Unsa ingon niya? Bulahan sila nga gigutom o giuhaw sa pagsunod sa pagkamatarong kay sila pagabusgon. So kung ikaw mga igsoon nangalagad kas Ginoo di ay nagtinarong, giuhaw kas pagkamatarong, meaning kung ikaw giuhaw o gigutom sa pagkamatarong, maningkamot kas pagkinabuhing tarong. Pero ngayon ka awa na magikinahanglan ng pagkinabuhing tarong, total ang kaluwasan wa may labot sa binuhatan. Wa may labot ang binuhatan sa kaluwasan. Tinuod na mga ighala nga walay labot ang binuhatan sa kaluwasan. Pero human nimo og kadawat sa kaluwasan maigsoon kinahanglan maningkamot kas pagkinabuhing tarong. Nganuman kay kung di ka magkinabuhi sa pagkamatarong, di ka maningkamot sa pagkinabuhing tarong sa tubangas Ginoo, gutmon jud ka. Gutmon jud ka. Nganuman sige lang kag yaw-yaw og kaluwasan, sige kag sangyaw kaluwasan, sige kag sang pagkumbinsis mga tao. Pero wala ka nagkinabuhing tarong, no? Mo na nga importante gyud nga magkinabuhing tarong. Kay kung magkinabuhi tang tarong mga higala, ipahiluna man tas Ginoo. Muna ingon niya, busgon ka sa mga panalangin ang ipasabot diha. Kay mo na giingon po niya mga igsoon, seek ye first, o naapod gyapon Mateo kapitulo 6:33, unsa giingon? Seek ye first, unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang mga butang igadugang ra diha kaninyo. Maura po ning gisulti mga igsoon diri sa bersikulo ngatong gibasa, bersikulo 6, Mateo 5:6. Bulahan sila nga gigutom o giuhaw sa pagsunod sa pagkamatarong kay sila pagabusgon. Panalanginan kag maayo. Kaning pagbuhat sa mga maayong butang mga galahuman nga naangko natong kaluwasan, dili na pagmaintener sa kaluwasan, pero maunay paagi aron kita sa Dios iyang pagpanalanginan. Hatagan kag kwarta, hatagan kag luti, patukuran makapatukod kag building nga dili ka mamorisyo sa uban. Ang uban mga igsoon ang ilang pamaagi mao nga mamorisyo sa ubang tao. Pero bininyo magigsoon, bisag dili pa ka magsalig og tao kay ingon ang kasulatan Jeremias 17:5 unsay giingon mga higala, tinunglo ang tao nga mosalig sa tao. Ginahanglan mga higala atong pagsalig itumong natos Ginoo kay ang Ginoo magyud mga higala mo ay muhatag natong panalangin. So mo na diha mga igsoon. So ang sunod na sa bersikulo 7 matud pa niya, bulahan ang mga maluluyon kay sila makaangkon sa kaluoy. So importante mga igsoon nga makabaton deta diri sa gitawag og ang kinaiya mga igsoon sa kanang gitawag og kinaiya sa pagkamaluluyon.
Tingali mga higala do na kay kaluy-an, pero ang imong gikaluy-an may igsuon dili maluoy nimo. Pero kung ikaw mga igsuon naluoy ka, pero ang imong mga tao nga gikaluy-an wa makahinumdum nimo, dili ka mabalaka. Kay posible tingali higala nga ikaw nagbuhat kag mga maayong butang sa imong isig ka tao. Tingali ikaw imong nagpakita kag kaluoy ngadto sa imong isig ka tao. Pero ang mga tao nga imong gikaluy-an wala magpakita sila og pagbalos og kaluoy nga na kanimo. Siguro tingali higala ikaw dumtan ka. Siguro ikaw mga higala ikaw naningkamot ka og mga naningkamot ka mga higala sa kaayuhan sa imong isig katawo, pero ang tao nga imong gihimuan og mga maayong butang nagatinguha sa imong kaalautan. Ako mag-igsoon na eksperyensyahan ko na gyud ni. Samtang na master ko sa una, dunay usa ka tawo mga higala nga tungod lagi kay ako nakita nga luoy kay ang paningabuhi. Usa lang to si ka-driver og sikad-sikad mga higala sa diha nga didto pa ko na-assign sa lungsod sa Naawan. Ang ako mga higala nga maninoy, no, nga medyo arangan gyud kay daghan tog kwarta kay kanang kuan man to, kanang engineer man to siya sa iniisi, sa Iligan. So daghang kwarta. So akong gisir niya ang panginahanglan sa katong igsuon sa pagtuo namo nga akong gikaluy-an tungod kay luoy kay gyud mga higala, driver lang sikad-sikad. Tuod mga higala, ingon ang akong maninoy, sige pangita mo dito gyuta kanang kalubian kay atong prindahan niya siya bay atong himuong piyado. Sa diretso nga pagkasulti mga higala tinuod gyud nakakita og yuta mga higala nga mga 5 ka ektarya mga isuon unya kalubihan do na pay kasagingan. Sa diretsong pagkasulti na hawas gid siya mga higala sa iyang kalisod kay nahimo man siyang pinialan dito. Pero unsa iyang gibuhat mga isuon, siya mao'y nangunay sa kining ni ang alsa, no? Ila ko mga isuon gustong papahuwaon sa simbahan kay sa tinuod lang hadlok gito siya kay siya mga isuon magsigisag pamaligya sa abot sa yuta nga dili siya magremit didto sa tag-iya sa giprindahan. So unsa may iyang buot, unsa may iyang gikabalak-an? Balakas siya siguro higalag ako siyang i-report mo tong naningkamot gid siya mga igsuon og kuan nga madaot ko. Muna nga lagi mga igsuon kay dito man to sa simbahan lagi sad nga kinibitawng congregationalist lagi kani bang mga tao mga igsuon may magbuot. So ang nitabo wala man sila makapapahawa sa ako pero ako ra gyud mga igsuon ang nag-decide nga pag-abot nako sa tulo ka tuig mihawa ko dito kay mga labad kay ulo tong mga tawhana, no? So, unsay nahitabo mga higala, sakto kayong gisulti sa Bible. Ingon pa sa Bible mga higala. Kung imo ganing balusan og maayo, o kung imo ganing balusag dautan ang nagbuhat og maayo, ang dautan dili mo pahawa sa imong balay. Kung ikaw mga higala gibuhatan ka og kanang nagbuhat kag maayo, unya katong imong gihimuan og maayo, gibaslan kag dautan. Siguro masubo ka ba? Masubo gyud ka. Pero ingon na lang kasulatan magsun sige lang. Kay mao nay pamaagi mga higala nga kita makadawat hinuon sa kaluoy sa Ginoo. No? Mao nay gisulti diri mga isuon sa gisulti sa proverb mga isuon. Atong tan-awon sa makadiyot ha. Ingon pa diha di mga isuon nga gisulti diri mga isuon nga sa proverb atong mabasa ni nga siya nga nagabalos og dautan, siya nga nagabalos og dautan sa maayo, ang dautan dili mo biya siya balay. Okay, so ato ning basahon nagsun sa proverb, no? Ato ning at paton kay wa ba ginako muna ko ni mako ang mga isuon basta kay nay gisulti diri sa proverb. Ako sa ning basahon na tan-aw na to. Proverbs okay. Sige ha.
medyo maglisod na niya itong mata maigsoon nga medyo diferensyado na sa tagpananaw gyud, no? Kay mo ni siguro ni kinabuhi magisuon nga anam nagtaas atong edad. Okay. So di nato ni makita, balikan na gini nato. I-research pagha nato ni, no? Madugay naman ta. So mo ni gisulti sa Bible mag-isod basta ato ra niya na balikan. Kay maglisod na gyud kog klaro sa kuan. Ikonik ra ni nato dito. Okay. Siya nga nagabalos og dautan sa maayo, ang dautan dili mo biya sa balay. Ini na sa Bible bang isuon. Gusto ginako ni mabasa ba? O dira. Yara de, okay, salamat sa Ginoo na taud-tauran ginato, no? Pero ang importante natin mabasa. Proverbio kapitulo 17, bersikulo 13. Ingon niya, si bisan kinsa nga ganti og dautan alang sa maayo, ang dautan dili mo biya gikan sa iyang balay. Proverbio kapitulo 17 bersikulo 13. Tuod man mga higala kaluoy sa Ginoo. Tama gyud ang gingon sa Bible nga siya mo imanimalos. Di unsay nitabo siyang anak. Di na lang nako litukon ug unsay nitabo siyang anak. So mo na mga igsoon ang gingon sa Bible, Bersikulo 7, bulahan ang mga maluluyon kay sila makaangkon sa kaluoy. Kinsang kaluoy ang maangkon nato kung kita magkinabuhis ka pagka maluluyon. Mga igsoon siguro ang tao dili maluoy nimo, pero naay Dios langit nga mo'y maluoy nimo. Mupabati sa iyang kaluoy diha nimo. Oh? Ako mga igsoon sa akong pagpangalagad sa Ginoo, sinati ko na gid na. Makaingon ko kung mura magikog sinalikway ani. Ang uban mga pastor grabe daghana kay support mga igsoon. Oh, pero ako mag-igsoon mura man gyud og mura makaingon lagi ko sa akong kaugalingon ni kog sinalikway ani nga mura man og ang uban mag-igsoon grabe gyud madawat ba, pero ako inta mura magyud basta kay pero salamat mga igsoon kay ingon ko salamat nga wala may taong maluoy nato, pero ang importante na ay Dios nga naluoy nato. So mo ni importante mag-igsoon nga bahalag di ta kaluy-an sa tao apan gikinahanglan bansayo nato ang pagka maluluyon. Kaysa diha mga igsoon nga magkinabuhi kas pagka maluluyon, unya ang imong mga gipangkaluy-an nga tao wala mubati og kaluoy sa imo ha. Naay Dios langit nga maluoy nimo. Oh. Usay mga igsoon bisan ta imong igsoon. Imong igsoon dili maluoy nimo. Imong ginikanan di ka maluoy. Dili ka kaluy-an sa imong ginikanan. Kay nabi mga ginikanan mga igsoon mapihig-pihigon. Ako kasi nati ko ana. Pero salamat mga igsoon nga naay Dios nga naluoy sa langit. Muna nga balik ko na to. Batasanon sa mga taong nakadawat sa kaluwasan ang kinayas pagka maluluyon. Importante mga higala nga ato ning bansayon, bahala kun way maluoy nato. Ang importante naay Dios. Naay bugtong Dios nga naluoy nato. Mo nay kinayas mga taong umaadto ay langit. Sunod mga igsoon bersikulo 8 ingon niya, bulahan ang mga putli sa kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Now, kanang pulong mga higala nga putli, wa na nagpasabot mga igsuon nga di nakamasayop. Makabati ka sa sayop, makabati ka mga igsuon sa sala. Pero kanang pulong putli mga higala, dili na ka magpadala pa sa sala, dili na ka magpadala sa sayop. Mo na ibot ipasabot putli. Ang pulong putli mga higala naningkamot wa na siya maigsoon nagpasagad. Ug ang paagi sa pagputli mga higala mauna nga kanunay kang nagpakiluoy sa Dios, Lord, maluoy ka. Tabangi ko Ginoo, pasaylo ako. Kana mga higala ang pagkinabuhi bitaw nga kanunay kang nagampo ug nangayo og pasaylo sa Dios. Doon na ibang mga tao, pastor, dili anta angay mangay pasaylo kay wa man tay gibuhat nga dautan. Dili ka putli o kasing-kasing.
Bisag wala man ko pastor ng lamang sa kong isig katawo, wala po ko pastor ng ngawat, wala po ko na nangilad, wala ko nanikas. Karong adlaw pastor, wag gyud ko hunahunaan na nakabuhat pag sayop kay naarag ko sulod sa mong balay. Pero sultihan ti kahigala. Bisag wa kay natiman-an nga gibuhat o nga dautan anang adlaw, pero ayaw gyud mga igsuon pag-ingon sa tubangan sa Ginoo nga wa kay sala. Tungod ana mga igsuon, ang pagbansay sa usa ka kinabuhing putli mao na nga musulti ka sa Dios mo ka nga Lord pasaylo ako kay dili ko tarong sa tinuod lang. I-admitar ginato mga igsuon tong kaugalingon nga dili gid ta mga igsuon hingpit nga matarong ug nagkinahanglan ta kanunay sa Dios ug pasaylo. Nagkinahanglan ta kanunay magigsoon sa iyang kaluoy. Mao na ibuot ipasabot anang pulong mga higala nga putli o kasing-kasing. Wala na nagpasabot ang putli o kasing-kasing, di nakasala, di na masayop, dili na mo. Wala. Buti pasabot mga igsoon, kining tao nga putli o kasing-kasing, dili na nagpasabot nga absin sa sala. Naa ta nagpuyo ining kalibutana. Pero dili ta mga igsoon magbuhat. Wa tay interes nga mubuhat sa dautan, ang naa sa tong kasing-kasing mo palayo sa dautan, pero mga igsuon, nasayod ta nga kita nagkinahanglan kanunay nga mga ipasaylo sa Ginoo. Mao na mga igsuon. No sa gisulti niya, sa diha nga kanunay natong i-acknowledge sa tubangan sa Dios mga igsuon nga kita kuno nagkinahanglan sa pasaylo sa Dios. Ingon pa niya, bulahan ang mga putli sa kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Unsa may buti pasabot anang pulong makakita sa Dios kung kanunay nimong gi-recognize nga Dios lang ang matarong ug ikaw nagkinahanglan sa pasaylo kanunay sa Dios. Mga igsoon, pakit-on ka kanunay sa Ginoo sa mga butang nga makahatag og kadaugan nimo. Mo na nga makita nimo ang kamot sa Ginoo nga nag-uban kanunay nimo. Mo na ingon niya, bulahan ang mga putli o kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Makita nimo ang trabaho sa Dios sa imong kinabuhi. Mo na ibot ipasabot ana. Nga makita nimo ang kamot sa Dios nga nagpamuhat sa imong kinabuhi. Nga do na kay gustong buhaton, magmalampuson. Do na kay gitinguha nga maangkon imong mabatnan. No. Mga igsoon, wala ta nagaduol sa Ginoo kay nagagukod ta sa mga butang nga makita. Wala ta mga igsoon tuos Ginoo kay atong gibugtaw ug atong gihigugma ang mga butang sa kalibutan. Dili na mao. Kita mga igsoon nagapangalagad sa Dios kay atong gikinahanglan, atong nasabtan nga gikinahanglan nato kanunay ang Dios sa atong kinabuhi. Kung mauna mga igsoon ang napundar sa atong nga kasing-kasing ug nakita sa Dios na bisag dili pa ka mangayo. Tinuod ang bersikulo sa Bible, mga igsoon, daghang bersikulo sa Bible nga nag-aghat ang Ginoo nga kita mangayo. Pero sultihan ti kahigala, bisag dili ka pa nga gani mangayo, kung nakita sa Ginoo nga ikaw nagakinabuhi di sa putli nga kinabuhi, nagaputli nga kasing-kasing, ang Dios mga igsuon. Unsa iyang buhaton? Iya kang pakit-on sa iyang mga kamot nga muhatag sa mga butang nga makapalipay sa imong kasing-kasing. Mao na mga igsoon, basta importante lang nga atong na comply ang mga kinaiyahan nga gusto sa Dios nga iyang makit-an sa atong ginabuhi. Dili ang Dios mga igsoon magpalupig sa pagbuhat og mga butang nga makaayo sa imong pagtan-aw o makaayo sa imong kinabuhi. Bersikulo 9. No? Bulahan ang mga magbubuhat sa kalinaw kay sila pagatawgon nga mga anak sa Dios. Unsa kuno? Bulahan kuno ang mga tao nga nagabansay sa ilang kinabuhi dias kalinaw. Karon, kung ikaw karon usa ka magwali ug ang imong yung tumong mao lang gyud ang pagpamikil, mao ra gyud mga igsoon ang kana bang sige, mura ka komentitor ba? Kung doon na may mga sayop sa uban, siguro mga higala nga ingon man ang Bible nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag ug gikan sa Dios ug kini may kapuslanan sa pagtudlo, sa pagbadlo ug pagsaway, sa pagmatuto nganha sa pagkamatarong aron ang katawhan sa Dios sa hingpit masangkapan sa tanang pagkamatarong tinuod na mga igsuon. Pero ang imong pagsaway nga nakabase sa unsay gisulti sa Bible ay okay kanang uban magison personal commentator na gyud ba kana bang murag politiko ba nga murag iros politiko bitaw mga higala nga
apilon pa ang personal nga kinabuhi sa tao. Na ako'y nakita mga higala nga magwali, maingon pa, na ay pastor Lias kuan, dako lang apapangig. Personal man na, wa man as Biblia. Nabi mga pastor mga igsoon ana nga ingon ana ba, mamersonal na ba? No? Kanang manghilabot na hinuon, mga igsoon dili dautan nga nag-ingon magyud ang Bible mga igsoon kay nga gikinahanglan nga sawayon ang dautan. Pero ang personal king kinabuhi sa usa ka tawo ayaw hilabti na kay personal man na nas Biblia, no? So, ingon ang Bible magisan bulahan ang mga magbubuhat sa kalinaw. Buti pasabot kita magsun magwali lang ta sa pulong sa Dios, extreme nga pulong sa Dios. Kay kanang pulong sa Dios magisun magdala nagkalinaw sa kinabuhi sa tao. Igo ra kita mga higala nga mobasa sa Bible ug muhatag og katin-awan pagpasabot dal-o na to sa atong kaugalingon nga lingwahe sa pagkakaron aron nga mahimong masabtan sa tao. Pero nga lang mga igsoon nga komentarahan pa nimo ang personal nga kinabuhi sa mga tao, aw dili na mao. Ingon ang Bible mga higala, gikinahanglan nga kita magkinabuhi sa kalinaw. Matud pa niya, bulahan ang mga magbubuhat sa kalinaw kay sila pagkatawgon nga mga anak sa Dios. Sa ato pa mga higala, ang mga anak sa Dios dili troublemaker. Dili troublemaker mga higala ang mga anak sa Dios. Muna nga kung tinuod kang anak sa Dios, ayaw og pagpanghilabot sa personal nga kinabuhi sa ubang mga tao. Dili ka mamutang-butang. Kay kanang mga pagpamutang-butang upang panghilabot mga igsoon sa kinabuhi sa ubang mga tao, pagpasakit sa kinabuhi sa mga tao, buluhaton ra na mga igsoon sa mga taong dili anak sa Ginoo. Mo na ingon sa bersikulo 10, bulahan sila nga ginalutos tungod og alang sa pagkamatarong kay ila ang gingharian sa Dios. So unsay giingon di mga higala, bulahan ang mga ginalutos. Buti pasabot kitang mga anak sa Dios dili di ta manlulutos, kita ang ginalutos. Nya karon mga higala, doon na may daghan ro mga magwali sa pulong sa Ginoo nga pertig ka manlulutos. No? Maay kay magbutang-butang, magsuon og mga istoryang dili maayo sa isig katao. Kay gusto lang gyud mga higala nga makapadaot sa iyang isig katao. No? Di ko malimot mga higala nga naagi pastor mga higala nga kining ni ang pertigyod mga isuon nga kuan ra ba? Kanang mamersonal ba? Oo. Wala personal line. Pulong lang sa Ginoo. Sa man hinuon nga mamersonal man. Naa say pastor nga giaway diha sa iyang lugar, ingnan niya si Pastor Didi. Kanang Didi tutoy ba? Kay abi niyo mga isuon no. Siguro santa iya man gud pug diskarte gud. Doon na may mga tawo nga nailang kaugalingong diskarte gud silang ginabuhi. No, although siguro mas may matingali nga tudluan lang nato sa ilag unsay giingon sa Bible pa sa nako magison ka. Ako di mangyud ko pud uyon anang magsalig lang kanunay suportas ubang magsuport kanunay lang magsige og pangita og suportas Amerika o nya gamiton lang ng mga tawo. Murag di po na maayo, murag ka nag si Judas Iscariote. Pero magsuon ka na yung ingno nimo lang nga kanang na ang si Mr. Didi pastilan yung istorya ay mo na nga binuang gayo bugal-bugal ba nang magwali bitaw magsuon nga mamugal-bugal og ubang mga tawo aw dili na maayo. So ang usa ka tawo nga anaas Ginoo magsuon dili na sig panglutos dili na manlulutos. Ang naas Ginoo magsuon mao nay lutuson. Kung ikaw anak kas Ginoo, mayo ka nga ako luwas ko, ako pastor ko, ako sulugoon ko sa Ginoo niya, ako sukay ka manglutos. Dili siguro gyud ka pastor sa Ginoo, pastor gyud tingali ka siyawa siguro, no? So mo na diha nga ang buluhaton nato nga mga pastor unsa gani kuno ta? Sa bersikulo 9 bulahan ang mga magbubuhat sa kalinaw. So dili ta mga isuon nga mag-apil-apil mga isuon uban mag-apil-apil anang politika unya karon tay pangampanya dito maglabay dayon og mga hugaw nga mga isyu sa isig ka tawo dili na maayo. Unsa pay gisulti diri mga isuon bersikulo 11 hapit na tamuman. Bulahan kamo sa diha nga ang mga tawo magapanamas-tamas kaninyo og magalutos kaninyo og magaingon sa tanang matang sa kadautan batok kaninyo sa pagbutang-butang tungod og alang kanako. Igsuon kun ikaw gilutos, bulahan kuno ka kay dako kun imo gantis langit.
Muna nga kita nga mga anak sa Dios, sa diha nga kita butang-butangan, sa diha nga kita lutuson, sa diha nga kita panamas-tamasan. Ingon ang pulong sa Dios mga igsoon. Ha? Bersikulo 13. Kamu mao ay isa nga bersikulo 12. Pagkalipay o pagmaya sa hilabihan kay dako ang inyong ganti didto sa langit, kaysa ingon ginalutos nila ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. So mao na magison, ang anak sa Dios dili man lulutos. Apan ang anak sa Dios posible mo ilutuson. Bersikulo 11 ug bersikulo 12. Unsa may reaksyon sa mga taong nakaangkon sa kaluwasan sa panahon nga kita lutuson, sa panahon nga kita panamas-tamasan, sa panahon nga kita butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, unsay gisulti sa Dios, pagkalipay o pagmaya sa hilabihan kay dako ang inyong ganti sa langit. Kristohanon, kung tinuod kang anak sa Dios, ayaw pagpangluto sa imo isig katawo. Kristohanon, sa panahon nga ikaw lutuson pagkalipay, ayaw kahibulong, ayaw kaluya, kay ebidensya na nga dunay dako nga ganti nga imong mapanunod sa gingharian sa Dios. So mao lang na mga higala ang ato karong paghisgutan ini nga takna sa ka gabhion og nagapanghinaot ta nga kita usab nakasabwag na pud sa mga pulo nga makahatag og dakong kaayuhan og makapalig-on sa atong kalag og maghatag kanatong kadasig diha sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Og alang sa tanan nga nakasudong sa ato ang video nining kagabion, akong gipasalamatan ang Dios nga nahiabot na nakabot ang matag usa nato sa iyang pulong og labaw sa tanan mga isuon, nahatagan ta og kahigayunan nga kita gyud mga isuon mahimong mapasidan-an og matudloan diha sa kabubuton sa Ginoo. Og mayong gabi sa tanan nga mga kaigsuonan nato og sa atong mga kahigalaan sa Facebook og sa mga nakasud-ong sa ato ang mensahe karong gabi. Kaya to kalimtan higala og maadlaw nga Domingo og panahon na pod nga kita maghiusa ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga tibalay tiligumanan aron sa pagsimba o pagdayeg sa atong Dios nga makagagahom. Daghang salamat og may gabi kanaton tanan.